morning guys. Welcome back to my channel. Kami karon sa area na magatrabaho aning bako. Nasugod na og trabaho. Kani nga jutay tang gikawot mo na i-fill up atong tanaw. Tanaw maagian padung tabok sa Pikas area. temporary running agyanan guys. Iniguman ang trabaho dito sa na may trabaho dito sa site sa among area sa Juta atong among dapit. Tawag-tango na po ni nga daan. Temporary running iniguman sa trabaho. Putlo na sad ni di na ibalik na sa tuon ng tunay kanaw. Basta lang maagyan o 4 wheels kani nga buho kani nga agyan ka tilapan niyo dyan ka kunik ako Pikas dito sa among manang terus kay para magian si Jaba o 4 wheels. Human nagtrabaho dire kana mo na imong area diha amo nagdeploy kanina amo na itong bako ni second day sa pagtrabaho aning dapita. Maghimo karsada pa dong arisod. Mana ni siya mulong trabaho. Naporma ng ag-agianan guys. Tabok na sa Pikas nga area dire kani money area sa amo kani na connect na ag-agianan magian na og 4 wheels kani man amon ning area. Kani dire mo ni amon ning area na amo ning Juta. I-connect dito sa agianan. Mani na itukod aning dapita nga tower managyaga gibuhatan og agianan sa 4 wheels. Kani guys mo na ni karsada at bang minteryo kaning lagi kain karsada kani nga Juta padung aning kanaw dili niya mua pila niya antilon siya og mga isuon hang jo lamon mi nga motaghuwat sa miani kay na may trabaho ato sud atong among property moagi sa miani mo nang himuan ang mugdahan temporary ra ni pagkahuman aning trabaho atong among property na may butang anang tower gubo na gud pud ni karing gi-fill up nga Juta sa sapa gamay. Temporary ra ni hangyo lang mentilon siya og sa iyahang mga igsuon mga kaubanan na kaparentihan.
Pero pagka human na, wala, ibalik na po na siya sa isang original. Kaning sugod ani guys, kaning amo na ni ang property. Adong na ni dito sa amohang area na tukuran og tower. Ani repita. Kani padong na niya si Jadi. Mana? Basta bala ni maagian sa 4 wheels. Pagka humanan niya, balik na sa uno. Salamat guys. Thank you for watching.